pag-asa sa Diyos kay pinaagi sa imong mga kaayo. Pagkamatarong mapahiob sa nun kaming tanan na lamdagan sa matuod nga hulagway ni Kristo. Imong gipuy-an ang tawag sa Ginoo kay pinaagi sa imong pagkatakot. Maalaga doon, matinod adon kaming tanan na hiduol sa Diyos Amahan na gamhanan. Pinaagi ka ni mo kaming tanan na usap ug tungo ka ni mo nasairan na mo ang gunga. Kining kadasig na mo sa pag-ampo tungod ka ni mo sa imong mga kamot diyo-iro kamungo. Bisan ang mga butang na imong pinalabi. Pagkadako kayo sa kasing-kasing na imong gigahin sa mga nanginahanglan ug nawaan. Come on.